Pastor, nagbase ra ka sa usa ka verse. Unsa ingon sa Matthew 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan maoray maluwas. Sa ato pa, wala pa maluwas. Ingon ka nga luwas na, pero kinahanglan pa di ay ang paglahutay. Kinigi ka ni Leopoldo Jr. Pingot. Pause. Higala og igsuon mo ni ato ang i-discuss karon sa ato ang programa, dahunog sa mga pangutana, opinion o tubag. Kabisayan ug Mindanao ug sa tanan nga mga Bisaya nga nagkatag sa tibuok kalibutan, welcome na usab sa ato ang programa dahunog sa mga pangutana, opinion o tubag. Karon ato ang atimanon kining comment gikan ni Leopoldo Jr. Pingot. Actually generic na kayo ni, pabalik-balik na lang. Nga sige na kung gatubag. Tingali kini si Leopoldo Jr. Pingot, kauban ra ni sila niadto ni Timosa o sa uban pa. Daghan nga nag-comment nga din ang ilang pagtulon-an higalo igsoon nga samtang napat sa kalibutan wa pa ta maluwas. Usually kini nga mga tao ingon ani mga legalistic nga ang kaluwasan paningkamot nato, ang kaluwasan kitay magbuhat. Pero ang Biblia nag-ingon ang kaluwasan dili ni sa trabaho sa tao. So daghan kaayo nga din mga tao nga nagtuo may tungod niya na. Tungod kay sa ilang panghuna-huna ang kaluwasan tao may nagtrabaho. Higala og igsoon mao ko nay pagtulon-an sa mga bakakon nga mga magtutudlo og Jesus Christ mismo nagpahimangno nato niya na. Dili ta magpadaog. No, kinahanglan mo barugtas kamaturan kung unsay gisulti sa Biblia. Matud pa dinhi akong basahon ang iyahang akusasyon. Pastor, nagbase ra ka sa isa ka verse. Matud pa niya, unsay ingon sa Matthew 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan maoray maluwas, sa ato pa wala pa maluwas. Ingon ka luwas na, pero kinahanglan pa di ay paglahutay. Now, matud pa ni Leopoldo nga ako nagbase lang usa ka bersikulo. Kung imong usisahon pag-ayaw ang iyahang comment ug akusasyon dinhi, siya mo'y nagbase sa usa lamang ka bersikulo. Iyang gigamit ang Matthew 24:13. Mangutana ko nimo, Leopoldo Pingot, kinsa ang makalahutay hangtod sa katapusan? Doon na ba'y makalahutay? Pinaagi lang sa iyang kaugalingon? No. Ang kaluwasan trabaho sa Dios gikan sa sinugdanan abot sa katapusan hangtod sa pagbalik ni Kristo, gikan sa imong pagsugod sa pagpangalagad sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Trabaho na siya sa Dios. Sa kinabuhi mo nang gitawag ni siya grasya. Ang grasya, matud pa rin, this is something that we don't deserve. Dili tatakos niini mo nang grasya, dili na bunga bugti sa ato ang mga paningkamot tungod kay grasya man na. Now, kung ang kaluwasan imong gipaningkamutan dili na grasya, ug mo nay pagtulunan sa mga bakakon nga mga magtutudlo, no? Ako mo prangka lang gyud ko niya na, no? Mismo ang Biblia nag-ingon niya na nga dili ta dapat mudawat sa lahi nga ebanghelyo. Now, aton tanawon ang kaluwasan. Akong balikon, akong sublion alang nimo, Brother Leopoldo Jr. Pingot. Diha ko nagbase sa Efeso kapitulo 2, 8 ngadto sa 10. Diha nimo masabtan ang kaluwasan. Napuna sa Tito kapitulo 3 bersikulo 5 nga ang kaluwasan dili bunga sa mga maayong buhat sa tao. Now sa Efeso 2:8 ngadto sa 10 akong basahon para imong masabtan. Atong tinagsaon. Matud pa ni Apostol Pablo, kay tungod sa grasya, sa gani tungod sa grasya kamo nangaluwas. Nangaluwas sa English saved, past tense. Buti pasabot, luwas na. Kinsa ang iyang gisulatan dinhi mga believers dito sa church sa Ephesus. So dinhi gipakita nga ang kaluwasan madawat sa mga tao sa dihang sila motuo. Kay matud pa ni Apostol Pablo, kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa pagtuo. O kini dili gikan kaninyo, kini gasa sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo nini. So, dinhi gipakita nga ang kaluwasan dili bunga sa paningkamot sa tao. Tanawa sa verse 10. Verse 8 ug 9, diha gipakita ang paagi sa kaluwasan o kanus amaangkon ang kaluwasan. Ang paagi sa kaluwasan, unsa dinhi? Dawaton sa tao pinaagi sa pagtuo. Apan kining tanan tungod na sa grasya sa Dios, walay buhat gikan sa tao. Gasa kini sa Dios alang sa mga tao nga motuo. So diyan nato makita ang kaluwasan na dawat na by faith. Way dugang, way kulang.
faith alone. Pinagi sa maong pagtuo. Di gipakita ni Apostol Pablo, dili kini inyong paningkamot, dili kini inyong buhat, kun dili gasa sa Dios. Bisag asa ta moadto niana, di nato pwedeng matuis ning maong kamatuoran. Pagabot sa verse 10, kay kita iyang mga binuhat, gihimo diha kang Kristo Hesus alang sa mga maayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron nga niini magkinabuhi kita. Now, kinsa ning gisgutan din ni Apostol Pablo nga kita magkinabuhi kita, giluwas ta sa Dios aron nga kita magapamuhat og mga maayong buhat or magsunod sa kabubuton sa Dios nga diin pinaagi niini kinahanglan kita nga magkinabuhi tungod kay munay plano sa Dios. Kinsa man ang kita din ha, matud pa dinhi giandam ng daan sa Dios aron nga niini magkinabuhi kita. Akato maning giluwas pinagis pagtuo. Kato mga tao nga magtutuo dito sa church sa Efesos gitawag mga pinili nga mga katawhan sa Dios. Dayong naluwas tungod kay among mga pinili mituo kang Ginoong Hesukristo. O sa dihang sila mituo na angko nila ang kaluwasan ingon nga gasa ngadto silang kinabuhi. Dayon human sila naluwas, matud pa ni Apostol Pablo, magsunod kita sa mga maayong buhat nga giandam sa Dios. Aron kita nga mga linuwas magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Buot ipasabot, ang kaluwasan pinagi lang gyud sa pagtuo ug ang resulta sa mga kaluwasan nga naangkon diha sa tao pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Busa, ang imong giingon nga pagpaningkamot no katong mulahutay, ang tinuod nga luwas mulahutay guna. Bisag unsaon nato tan-aw, walay tao nga makalahutay nga wa makaangkon sa kaluwasan. Walay tao nga makalahutay kung wala niya ang balaang espiritu. Now, ngano ang taong luwas makalahutay? Sa simpleng rason. Matod pa ni Apostol Pablo diha sa Efeso kapitulo 1, 13 ngadto sa 14. Pinaagi kaniya kamuusab sa inyong pagkadungog sa pulong sa kamatuoran, sa maayong balita, mahitungod sa inyong kaluwasan, o sa inyong pagtuo diha kaniya, pinaagi sa inyong pagtuo diha kaniya, gipatikan, pinaagi sa saad nga Espiritu Santo. Unsay gibuhat? Gipatikan sa balaang Espiritu Santo. Unsa may purpose sa maong patik? May kang patik, sealed, no? Silyuhan. Ang sealed, kana siya mo'y identity nga magpaila nga ang maong butang genuine. Mo nandun ay mga products, do not accept if sealed is broken. Nganuman, ang silyo mo na magpaila nga kana genuine, kana siya tinuod. So bosa sa pag-ingon ni Pablo nga kita gisilyuhan sa espiritu, ang espiritu mo'y nagsilyo, ang espiritu mo'y magpamatuod nga kita tinuod nga mga luwas. Kung kita puy-an sa balaang espiritu. Nganuman, ang balaang espiritu sa verse 14 siya mao ang pasalig sa atong panulundon hangtod nga makapanag-iya na kita niini alang sa pagdaig sa himaya sa Dios. So gipatika na tangdaan nga kita mga katawhan sa Dios. Nanay silyo sa balang espiritu. O kana may timaan nga kita mga katawhan sa Dios. Unsa may purpose nganong gipapuyo sa balang ang balang espiritu sa kinabuhi sa mga believers. Matod pa diha sa Roma 8:14, kay ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios mga anak sa Dios. Ang balaang espiritu magamando sa mga anak sa Dios. So walay tao nga makahimo sa paglahutay kung wala ang espiritu sa Ginoo nganuman. Ang balaang espiritu munimukiya, mulamdag sa kinabuhi sa tao sa pagsunod sa kamatuoran. Unsa may giingon ni Jesus Christ diha sa Juan 14. Dili ko kamo biyaan nga sa mag-ilo, padalaan ko kamog number 1 manlalaban. Ikaduha magtutudlo. Ang balang espiritu mo'y atong manlalaban og magtutudlo. Magtudlo nato sa tanang kamatuoran nga gitudlo ni Kristo diha sa Biblia. Og ang balang espiritu usab mo'y magagiya kanato sa pagbuhat sa mga maayong buhat, sa pagtubo diha sa pagtuo ug sa pagkamatarong. Maunay trabaho sa balang espiritu diha sa mga believers. Therefore, ang tanang tao nga wala nila ang balang espiritu, di gyud na kalahutay higala og igsuon. Kung wala ang balang espiritu sa kinabuhi sa mga believers, why maluwas? Apan, ngano ang Dios nagsaad nga iyahang padalan, papuy-an sa balang espiritu ang mga magtotoo? Tungod kay diha, matud pa igarantiya niya
nga ang maong mga magtutuo makapanunod gyud sa giandam nga himaya sa Dios dito sa gingharian sa langit. Buti pasabot ang balang espiritu mao nagpamatuod nga kita mga anak sa Dios nga mga luwas na gyud. Og tungod niya na ang tao mga magtutuo makahimo gayud sa paglahutay. So kinsa ang makalahutay? Ang mga magtutuo lang gyud. Daghang mga tao nga misulay pagsunod kan Jesus Christ pero wa makalahutay sa simpleng rason. Dili ako'y mutubag niya na. Ang Biblia mismo mao'y mutubag niya na. Diha sa Juan, sa unang Juan, kapitulo 2:19. Matud pa dinhi, sila namiya gikan kanato. Apan, sila dili kauban nato. Kay kon sila kauban pa nato, magpabilin unta sila kanato. Apan, namahawa sila. Aron unsay purpose nganong namahawa nganong nihunong sa pagpangalagad sa Ginoo aron makita nga silang tanan dili di ay kauban nato. Sa laing pagkasulti namiya to sila tungod kay dili sila kauban sa mga taong mga linwas. Munay but ipasabot diha ni Apostol Juan. Tingali mo ingon mo si Judas lagi nibiya man to. Maong wa maluwas si Judas tungod kay wa si malahutay. No, sayop na nga pagkasulti. Ang rason nganong wa makalahutay si Judas tungod kay siya wa maluwas. Ang rason nganong ang mga tao wala makalahutay tungod kay wala sila maluwas. Tungod kay ang makahimo lang sa paglahutay katong minanduan sa Espiritu. Tungod kay ang mga tao nga minanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Once anak ka sa Dios, hangtod-hangtod anak gug ka sa Ginoo. Dili ang Dios sa magtao. Now matud pa ni Jesus Christ diya sa Juan 17:12. Samtang uban pa ako kanila, gibantayan nako sila. Pinaagi sa imong ngalan nga gihatag nimo kanako. Og gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga malaglag. Unsay gingon ni Jesus Christ? Walay bisan usa kanila nga malaglag. Now, Leopoldo Jr. Pingot. Si Kristo mismo nagingon nga way malaglag kanila. Luwas na sila. Luwas na ng mga tawhana. Kini mga tao nga nagtuo dinhi past, present and future generation. Mga tao kaniadto nga nagtuo ni Kristo karon nga mga tao og sa mga tao sa umaabot nga mga henerasyon nga mutuo ni Kristo munay gipasabot dinha. Nga matud pa ni Jesus Christ dili siya buot nga dunay bisan usang mawala. Niadto, gawas lang. Matud pa, gawas sa anak sa kalaglagan or son of perdition. Kinsa man ni si Judas aron matuman ang kasulatan. So ang pagkawala ni Judas tungod kay mautoy propesiya gitagna natong daan. Dinhi gipakita nga wa gyud maluwas si Judas. Sa sinugdanan pa lang wala na luwas si Judas ug munay usa sa rason nganong wa siya makalahutay. Tungod kay ang tao nga naa niya ang balang espiritu kadto gina mga taong luwas. Buti pasabot ang timailhan sa tao nga si anak na sa Dios siya luwas na gimanduan sa espiritu. Mulahutay guna hangtod sa katapusan. Philippians chapter 2 verse 13, for it is God who works in you both to will and to do. Actually mo na yung mga kamaturan nga dili malalis ni bisan kinsa. Ang Dios kanunay nga nagapanglihok sa kinabuhi sa mga believers aron way bisan usang mawala. Ang tanan nga mga luwas na diha mo padayon guna. Si Pablo luwas na samtang buhi pa siya. Mga believers sa Efeso gitawag ni Apostol Pablo na luwas na mo tungod sa inyong pagtuo. Ya karon moingon pa ka nga moingon na masangil pa ka nga usa lang ka bersikulo kung gigamit samantalang diha nimo nagagikan ni sumbalik lang nimo ang imong mga pasangil. Higala igsoon ayaw pasulabi sa tawhanong ideya ug mga panghuna-huna. Ang kaluwasan madawat sa dihang siya mutuo. Si Kristo mismo nagsulti niya na. Sa 4 Gospels, imo nang mabasa. Matthew, Mark, Luke, John, bisan gani sa Pauline Epistles, bisan gani diha sa mga buhat. Bible nagpakita nga ang tao pagamatarungon by faith. Dunay usa ka pagi sa paghimong matarong sa Dios sa tao. Kini pinagi lang sa pagtuo. Gikan sa sinugdanan ngadto sa katapusan. Dili pinagi sa paningkamot. Ngano ang tao maningkamot? Ngano ang tao mulahutay tungod kay ang balang espiritu nagamando siyang kinabuhi. Ang balang espiritu naas kinabuhi sa mga believers. So ang paglahutay higala o igsoon
dunay kalambigitan ang balang espiritu nga nagagiya, naglamdag sa kinabuhi sa mga magtotoo. Dili ta niya pasagdan o biyaan. Munay saad ni Jesus Christ. Dili ko kamo biyaan, dili ko kamo pasagdan. Munay saad ni Kristo. Ug dili buot ang Dios nga dunay mawala bisan usa sa mga linuwas. For the sake of the elect. Basahan ra kog tiwas ng Matthew 24. Pag-abot nimo sa verse 22, for the sake of the elect, He will shorten the time. Tanawa ang iyang pabor sa mga pinili nga mga katauhan. Nga matod pa din higala, ikson ako lang ginimpasahon para imong masabtan. Sa verse 22, apan, gipamuban sa Dios kadto mga adlaw kay kun wala pa, wala untay mabuhi, apan tungod sa iyang mga pinili. Tanawa, tungod sa iyang mga pinili, ang pabor sa Dios na sa iyang mga pinili. Gipamuban niya kadtong panahon na unsay purpose tungod kay dili buot ang Dios nga dunay bisan usang mawala sa iyang pinili nga katawhan sa iyang iglesia. Matod pa ni Jesus Christ, even the gates of Hades shall not prevail against His church. Dili magmadaugon ang baba sa impierno batok sa iglesia. Tungod kay ang nagapanalipod sa iglesia mao si Kristo. Dili siya buot nga dunay bisan usang mawala. Tanawa sa verse 24, kay manungha ang mga mini nga mga Mesiyas o mga mini nga propeta, mini nga Mesiyas, mini nga mga propeta, magbuhat silag mga dagkong milagro o mga katingalahan aron pagpahisalaag sa mga pinili sa Dios. Kun mahimo, unsay gingon ni Jesus Christ, kun mahimo, dinhi gipakita nga din bisan ang mga pinili linglahon ni ining mga tawhana. Bisan kini nga pagtulunan, sultihan ta mo, prangkahan ta mo higala ug igsoon. Ang bisan kinsa nga magtudlong ang kaluwasan pinaagi sa pagpaningkamot sa tao, pagtulunan na siya sa mga bakakon nga mga propeta ug mga magtutudlo. Dili ko mahadlok nga musulti niya na. Tungod kay mo nay kamaturan nga gingon sa Bible. Tungod kay ang Biblia nagpakita nga ang kaluwasan maangkon pinaagi sa pagtuo lamang. Wala nay lain. Ang kaluwasan grasya sa Dios. Madawat sa tao pinaagi sa pagtuo. Beginning to end, grasya ni siya sa Ginoo. Muna ang tao makalahutay tungod sa grasya sa Dios. Higala igsoon, ayaw patig-aha inyong kasing-kasing. Surrender mo sa Ginoo. Ang atong manluluwas, maulang gyud si Ginoong Hesukristo. Dool kang Kristo pinagis pagtuo, hinulsula ang inyong mga kasalanan, talikda ang inyong mga kaugalingong mga prinsipyo o mga paghuna-huna. Isurrender na kang Ginoong Hesukristo. Dawatan ninyo ang iyang pulong. Pinagis pagdawat siyang pulong, mo'y pagiusap sa pagdawat kang Ginoong Hesukristo. Ako magapanghinawot ng balang espiritu magalamdag sa itong kinabuhi. God bless o maayong adlaw.